Tuyos sa nagkadagang hagit nga giatubang sa industriya sa tuna sa General Santos City, nagpabilin matud pa kining lig-on. Atong suruyan ang usa sa pinakalapad nga fish port sa nasod kung asa makita ang mga dagkong tuna. Pinaagi sa RTV Presents ni Tony Humamil. Bahandi alang sa mga taga General Santos City ang abundang ani sa tuna. Grasya nagipaambit sa kadagatan o kahitasan. Ang Jansan, giilang tuna capital of the Philippines. Niadtong 2014, nakabutsab sa syudad ang Guinness World of Records sa largest fish display nga dunay gibug atong 25,594.49 kilograms nga yellowfin tuna. Wala pa man misubang ang adlaw, ingon ani nakabisi ang General Santos City Fishport Complex, ang ikaduhang pinakalapad nga fishport sa nasod. Makita dinhi ang mga nagkadaiyang klase og high quality nga tuna. Matag adlaw, ginadiskarga sa mga mananagat ang toneladangang tuna gikan sa lawod aron itimbang ug iproseso una kini ibaligya sa merkado. Apan dili lalim ang adlaw-adlaw nga pagpanimpalad sa mga mananagat sa lawod. Ulan ug init ang ilang ginaantos aron lang dunay mauling mga tuna. Among naila-ila ang 33 anyos nga si Rafi Tabat nga kapindekada na nga mananagat. Kwenta sa hangin og dagko kayong balot. Lisod jud kay murag gahi man jud sa birahon. Pero kailangan jud kuhaon kay panginabuhi lagi pod. Taliwala sa mga hagit nga giatubang sa tuna industry sa General Santos City, nagpabiling buhi ug abunda ang industriya sa tuna. Problema sab nila ang kalayo sa fishing ground. Medyo nag-double time sila kung saan makakuha ng mas maraming tuna na malalaki. Apan bisa ni ana, paigo matud pa ang supply sa tuna sa syudad. But overall, yung volume supply, combining both the fresh and the frozen, okay lang naman. Di masyadong gumalaw yung volume nila, except of course dun sa mga malalaking tuna. Gawas sa mga tuna, daghang mga bisita sa matag adlaw sa Jansan Fishport. Gani niya tong 2019, miabot pa sa kapin 15,000 ang ilang mga bisita, lakip mga langyaw. Gibisita sab kini sa mga opisyales sa Department of Tourism ang Jansan Fishport, nga kabahin sa tourist attraction sa Jansan, atul sa Philippine Experience Program sa DOT. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Tony Humamil para sa One Mindanao.